Ako'y giboto nila sa USA. Ako'y gihimo ng mayor. Panahon sa kabaguhan para sa bagong USA. Di ko gusto kurakot. Limpyuhan ako ang limpyuhan. Ang mga kurakot wadon. Ang mga anomalya wadon. Kay gusto ko sila miboto nako. Sila ila kong dawat. Sila isunod ako. Di ko gusto kurakot. Di ko gusto mga tagagong kwarta nga kanang mga boys nga wala ko goy. Kaya ako magturdaan ko. Ang mga tao may buhat ako gitila ko gibutang pagka mayor. Akong buhaton limpyuhan ako ang bagong USA. Ako niya ang patakaran. Asa kay wala Sa boss sa'yo. Tagaan ko kwan. Kanang kwarta. Sabon. Liglahan ko na kwarta ko na lagligla. Ayaw ko tagaan yung kwarta. Pagay sa mga kabuang mga kurakot. Buhata kayo ayaw din ato mga ariloyo. Ayaw to mga binuwang ninyo. Ako ilang giboto. Nisaling ang mga tao na magbago. Panahon sa baguhan. Para sa bagong USA. Ang mayor ko sa mga sa USA. United States America. Mayor ko. Ang mga tao may boto na ko. Nisaling sila na ko. Pero ako patuon nila na magbago ko. Buhat pa istoryaon. Dili istorya pabuhaton. Bago na ako sa ay susunod ni. Kaya magbago na ta. Magtarong ta ito kinabuhi. Ano sa mga magtarong patay ka? Magbahandi kamo o mga maayong matasan. Ayaw nga material nga butan. Kaya mga pure bandi. Ato rambian. Pagbahandi kamo kaayo sa iyong isang katao. Pagbahandi kamo kaayo sa ikaw ni madali niya sa laing kalibutan. Sa binuang mo ni Mamre. Maura to kung suggest ninyo. Magtarong tas itong kinabuhi. Minas buhi pa ta. Kaya wata kay Bang kung kano sa siya manaog para paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Kaya kamo mamatay. Patay niyo. Di mo magtarong. Ako patay niyo. Kamu di mo magtarong kinabuhi. Ako yung hukom ninyo. Dili ang ginoo ako. Patsus. Pat yun.